Guys, may gabi dahil diyan, no? Oh, nanasad si Vlogs, nagpahilot na sad kay iyang reward. Nagpamassage na sad siya iyang mama. Pamasahe na sad siya, guys. Muni iyang umastress ni siya, guys, sa eskwela. Muni iya ha. Oh, magpamassage sa siya siyang inahan. Ang iyang masahista, guys, iyaraging inahan. Muni gikan pas pagkagamay niya hantod nga na 6 years old na ni siya karon. Oh, antig masahe niya, guys, arging inahan kay na paborito man niya. May nana din siya nga masahe ko ma. Oh. Kada Sabado, guys, Biyernes sa hapon. Oh, muna iya. Ug dili gani makamasahe iyang inahan sa Biyernes, Sabado ug di gani sa kuan Biyernes sa hapon. Oh. Ni magpamasahe ni siya, guys. Magpa-kuan. Ana da man siya. Magmasahe ang inahan. Haplos o sa kinahan, guys, gipangita sa anak. Muna ang pagmahal sa inahan, guys. Bisag daghang trabaho, kayahon sa inahan aron nang malipay ang anak. Magpamasahe siya permente. Aron modaloy iyang kuan, guys, mga gagmayng dugo ba. Gagmayng ugat, ugat day, I mean. Gagmayng dugat mo daloy siyang kalawasan. Ang dugo niya. Pakaon man siya kay kapuyon man kuno, kapuyon man daw ni ingon siya ug di siya mamahilot. Ganahan man siya mahilot. Hilot-hilot dupa-dupa pa. Na ganahan ni siya. Ganahan man ni siya. Muni si Inday Vlogs. Muni siya hilot, masahe. Pila ni ka oras imong masahe, Inday Vlogs? 1.5 hour? Usa ka oras ug tunga. Dako ginig mabayaran si Inday Vlogs. Masahista ra ba ni iyang inahan Saudi Arabia? Squait. Masahista, oh. Na. Masahista ra ba iyang inahan, guys? Ana. Gipangita mo gini pinangita niya, guys, basta mukuan siya kanang magkapoy ang lawas. Ma-stress siya sa eskwela, maka-stress gid ang eskwela, guys. Stress kuno siya ay. Kapoy siya yang eskwela. Una magpamasahe na lang siya sa iyang inahan. Yang inahan pod, giana di ang anak mo masahe, sugot pod yang inahan. Muna ilang banding, guys. Sige lang yun. Full-time mommy. Full-time gini siya, guys, sa iyang mga anak. Full-time siya sa iyang mga anak. Di lang, guys, full-time po ni sugason. Full-time slabhunon. Wala. Daghagi full-time ani niya. Masahe. Masahe ni siya, guys. Ara. Muna yung gipangita. Pisil. Masahe sa usa ka inahan ba? Hayahay kayo. Ikadako ana niya. Ikaw na hiloton. Bidyuhan na sad mo nga ikaw hiloton niya siya magkuana. Ikaw tiguang naman ka. Ikaw na po diha. Ubanon ka. Tiguangon. Ha? Siya na po maghilot. Di ko ka matiguang mo gid ang tao. Asa man day paingon adto mong pagkatiguang kana imong hilot, muna po na imong kuan pod. Muna po na imong hilot sa imuha. If God's will. Na hay kay Inday Vlogs ay murag kada og luto. Masahe lang. Pawa ba? Pawa sa pamaol. Pawa sa pamaol, guys. Muna yung ganahan. Basta mag-eskwela lag tarong. Okay ra kay na. Ang inahan magpakainahan sa iyang anak. Pero ang anak ambot kag magpaka-anak ba ni siyang inahan. Muna dakong pangutana, guys. O yan ni matubag ikadako na. Anak. Anak pa. Yahaya. Haya ana. Instant massage. Haya.